Panda, panda, panda. That girl is a real crowd, please. Small world, all the friends know me. Young bull living like an old geese. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Guys, sorry juga kayo guys kay karon pa jud ko nabalik og vlog and karon a day in my life ni siya guys. Karon mag-travel may karon guys. Ani ra gud pud sa Bohol guys. Unya modong mi og wala ko kabaw asa mi padong guys. Ba di kayo ni manong silingan oh. Pero karon mag-travel meron suri-suroy lang. It's Sunday. And siguro by Monday ma-upload na rin ako siya guys. And magsuri-suroy mi guys. Modong siguro wala ko kibaw asa mi padong guys. Basta makita-kita ra taon niya ning ambot mo dito and Una may sa makdo guys kay mangaon may niya dagang gyud to dire niya kailangan pa magusta dagig tawon guys pero social distancing ya po natin na to kalimutan na Mudong natasa. Di kami nangaon pero ano ra sila nangaon sa sakinan guys kay di sila magawas. Mudong na may sa Mayana Strawberry Farm sa Jagna. Mayana Strawberry Farm sa Jagna. Tara. Guys, niabot na Mayana sa Mayana. Tara. Mayana guys. Dala. Niabot na may dire guys. Pero wear your mask yapon kay. Day COVID. Bukid. Aha. Palayo lang sa amin yan. Why is it so rocky? Make my eat the though. Gotcha. How'd you get my girl? Whoa, they recycled. Di ka ginawa. It does look like they recycled. Yeah. They recycled that. Daghan og sa may buwak. Agi ana bukid magudi guys. Aman dapat. Ah. Hindi dito guys. Dayon. Ay entrance 20. Entrance. Guys, kung sa Baguio na ay strawberry farm, dire po sa Bohol. Na po strawberry farm, guys. Kita mo na, guys. Ay dagang tao po dire because it's Sunday. It's family day. So wala na ako gitangtang ako ang mask, guys, because daghan gayog tao. Nya nay kabayot kung gusto mo mudong dire, guys. Ang location ani is naani siya sa Mayana Jagna, Bohol.
to guys, padong na may mudong sa wala kabawa sa amin padong guys. Pero nindot kay dito no, kita man nyo montage na kami diri. Wala ko kay baon sa akong next nga destination guys, pero basin mo dong may gindulman sa akong uncle. Another montage na po sa dan, hindi ko dong dito layo gani guys. Sa amo nga bukid sa pikas kay tupong na mo and gafag dira nindot kayo. Ganina pag kitan na ninyo. Init kayo. Let's go. Ah! Look. Strawberry. Tanawa guys, nindot kayo. Nindot. Siguro matay yung sa buntag presko kayo ang hangin diri guys. So mao ni a day in my life guys. Og Domingo karon ugma. Kuan ugma. Lunes na ugma klase na pod, busy na pod, always busy every week. Kay kuan mo guys. Kana klase ba? Nindot juga yung view dito. Naman ni siya sa bukid guys. So gikan pa dong dire hangtod sa Tagbilaran City mga kuan siguro 2 hours kapin ngana. Nanguha sila tanom. Daghan juga tanom ganina guys eh. Kuan pandemic kon ron ang mga lingaw ra sa mga parents kay magkuan og tanom. So daghan kayo ganina. Nindot kay ang view diri guys. Ano na juga tarong para sa same future. Iya. Anyway guys, kung pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, pwede na kayong subscribe kung ganahan ka. Click the notification bell para ma-notify ka sa akong mga videos. So thank you guys ninyo no? Every week and ko mag-upload og new nga video. It's because busy na kayo guys sa klase. Padong na siguro mo mauli ron guys. Anya, ikapay ko guys ay grabe kayong biyahe guys, layo kayo. Dagan may giagian nga mga lungsod. Dagan may giagian nga lungsod. Anya, indot kayo karon pa may naka road trip balik. Indot kayo guys. This is a day in my life. I just wanna share with English. Gusto na ko i-share nyo ako ang a day in my life. No, so mao na siya guys. Simple lang kayo guys. Travel. Anya kung dili mi mag-travel. Ara mi sabay. Pantay tindahan, trabaho,